for today's video guys. Happy blessed Sunday sa inyong tanan no. Sabayi ko ninyo guys mag-skipping rope ta karong adlaw. O bali 500 ra sa ta karon kay murag sakit ang lawas ug paningkamot og exercise guys. Kaso lang kanang 500 na putol-putol oy 200 usay masipyat man no. Kay dili man malikayan nga murag bugat na kay ang TL sipyat ang PC oy ang PC man sipyat ug ang naglukso. O di ba guys, maningkamot ra gid ta ani, maningkamot kay namon tay goal nga mogamay atong bilbil no kay aska man jung hangak ka. Ako ra bay gabati og hangak mas ngim baklay lang nga gamay. Hangak naman oy kay aska man dakuas bilbil nga gabi tay bitay na unsa man ipas ni maglingkod kay hanguson man ka o kinsa naka-feel din ha sama nako. O disugdi na ninyo ayo na sige langan-langan din ha ang imo ang masugdan karon na tiwason gid nimo hangtod nga mogamay na imong bilbil no. Hinahinay basta kanunay lang okay ra kayo na sama ra gud sa ning kamot ka nga makasapi dili man dai nang sapi no 1 month po nimong gitrabahoan then dugay man nimo makuha ang sweldo ana rang kinabuhi guys ug mao ra to thank you for watching.